Bukabat sa 152 milyones ka pesos nga balor sa Cebu ug ubang nga mga matang sa illegal nga drugas ang gisunog sa crematorium sa usa ka punerarya. Kinaron mawagta ang pagduda sa katawhan kung asa nabutang ang nasakmit nga mga gidiling drugas. Ang pagsunog sa illegal nga drogas adunay pagtugot gikan sa korte. Ani ang report. Oktubre sa miaging tuig, nasakmit ang 22 kilos nga shabu nga nagkantidad og 150 milyones pesos atol sa joint operation sa PDEA ug PNP dito sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Human mapasaka ang kaso sa korte batok sa HVI nga nasakmitan sa kontrabando gitugtan sa korte. Nga paubos sa thermal destruction kini diin kabahin lang niini ang gibilin alang sa paglihok sa kaso. Gawa sa 22 kilos nga shabu, gipresentar usab ang ubang matang sa illegal nga drugas nga naglakip sa party drugs nga nagkantidad og kapin 2 milyones pesos ug marijuana nga nagkantidad og 3,000 pesos. Unang gihimo ang hamubong programa sa pag-testing sa mga kontrabando pinaagi sa mga PDEA chemist. Gitambungan ang kalihukan sa mga opisyalis sa PDEA, PNP, Judiciary, Department of Justice ug mga representante sa LGU ug barangay. Gidala dayon ang mga kontrabando sa crematorium sa usa ka punerarya sa Dakbayan ug didto gipaslak ang mga kinilong shabu ug ubang mga kontrabando. Dayon gisunog sa kainiton nga 700 hangtod na sa 1,000 degrees Celsius. Yes, Lan, na court order na i-destroy ang bulk of the evidence niya, nag-retain na og representative sample. In fact, naadali si Judge Leco para mo inspect sa ebidensya. Ang pagpaubos sa thermal destruction sa shabug pamaagi sa pagwagtang sa katahap sa katawhan kung hain naman na adto ang nasakmit ng mga illegal nga drugas. Wa tay gitaguan, wala ta na mga recycling or whatever na mga illegal na activities. Ang atoa is kung naata ebidensya unya naay court order ato day sunugon ang ebidensya. Besides akong balikon sa supply reduction daghan tanggi pang monitor nga mga musulod nga mga drugs sa area sa Cebu City. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.